Mayong gabi eh. Oy, kapitan! Mayong gabi si Mada, ma'am. Kanang mangulitaon ta ko sa imong anak. Oy, ayaw itawon ka. Kay nag-eskwela pa itawon ng akong anak. Ay, sagdi lang ako lang paabot ton iniguli niya, ma'am. Ang mga pagkatawag gihatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Hoy Kotodo, kalabo, maayong buntag kanaton tanan, maayong pagpaminaw, maayong paglanog-lanog. Good morning, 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 good morning kanato. Diha karon, kumusta ta ninyo diha? Pudusa, bala sige kung bati tawag maayong pagpanukad sa atuang programa sa adlaw karon nga Tuesday, pizza 23 ni bulan sa Mayo tuig 2023. Anya na po kita magplastar, tikaw-tikaw magalingasaw og mamukaw sa inyong kabuntagon sa mahimong ibta ng angay ibton, ha? Tanggalon ng angay, tanggalon. Og duyog na ta sa paglalog-lalog diri sa ang programang Hoy Gotodo Kalabo. Kini ang inyo ang DJ Mike Killing. O kini po diyang inyong gwapong taro ay lumping, ha? Kini, si Lolo Baba, oh, ha? Nagimuta-muta pa, ha? Okay na siya muta-mutaon. Importante sa tanan, tao ka, ha? Hindi ka tao, di ka muta-mutaon nyo, ha? Hindi ka buntagon, natural. Natural kayo sa tanan. Pero bitaw, sige, pangimuta sa muna diya, pangilamos diya, kaligo na lang, ay lang pagalang-alang, nagbasa-basa na laman lang ka. Para makamata yung kang maligmad yun sa pagbuhat sa mga buhaton mo sa kusina, pagtakang, aron makaskulangin mo ang mga chikiting. Sumunya ko ba nyo bantan ninyo karumatak niya kung batit ta, ha? Labaw na sa pagpahimsog sa kalawasan. Tungod pabati mo 0917-509-5493. Yan ang text line number. Again, 0917-509-5493. Likewise, Purusab, mga kabisyo my love so sweet. Dari sa tuang Facebook page. We are live sa gihapon tuod. Dari sa DJ Michaeling Facebook page, Calabo Herbal Product Jesser Marketing a Facebook page. Like, share, follow. Dahil Purusab ka na to, ha? Tuod kini atong tulumanon gitog kanato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan og ginseng nga manalipod kanato sa atong kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa, no? Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay sangkap nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, luya, dilaw. Tawa-tawa og ban pa. Makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, null infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule upakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimog sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo, Jesse Castro, 0909-7309-73-6009. Ala sige, mayo buntag, mayong pagpaminaw sa gihapon kanato diha. Last time na ta, ha, ilabi na. Diri sa muna ta sa resulta sa tuang loto nga aming gawas kagahapon para sa tuang 645 Mega Lotto. Or diri sa muna ta magsugod sa tuang 3-digit mga kabisyo my loves kagahapon ming gawas sa alas 3 or alas 2, 997. Swertres ni siya, ha. Sa alas 5 sa hapon 271. Sa alas 9 sa gabi 166. 166. 2 digit 24, 25 sa alas 2 sa hapon. Alas 5 sa hapon na ang kombinasyon
09 and 28. 09 and 28. Alas 9 kagabi, 20 og 07. 20 og 07. For digit 5 8 1 5 5 8 1 5. Mo na siya ang ato ang 4 digit winning combination. Tapos ato ang Mega Lotto and Grand Lotto 655 minggawas kagapon sa Mega Lotto 645 31 33 22 43 40 og 19. Okay, mo na siya. Nga doon ay premyo nga 17,256,473 pesos. Grand Lotto 655, minggawas 28, 32, 12, 9, 18, 50, 28, 32, 12, 9, 18, and 50. Nga doon ay premyo nga 29,700,000 pesos. Congratulations sa mga wala nakadaog. Oo, kay zero man rin, walay winner. So, pasalamat ta. Tutubo pa ito ng malaki. Anyway, padayon ta sa ato ang dugang pang hisgutanan. Labaw na, dari dapita sa ato ang dakbayan. Dugang turista mudayo sa Davao del Sur. Gilauman nga mobisita sa probinsya sa Davao del Sur karon tuiga tungod sa nagkadaiyang gihikyan nga mga nihong mga tourism sites. Mo ni gibutyan ni Provincial Tourism Officer Kervin Kyle LJ nga base sa 2022 data tourist arrival sa Davao del Sur nakatala og 986,778 alang sa day tour tourist og 76,750 alang sa night stays. Sa katibuk ang arrival sa 73,776 nini nga mga local og 2,974 nga mga langyaw nga turista. Butyag niya nga ang ihap nga mas taas itandi sa 324,924 tourist arrivals ni adtong 2021. Dugang raniya nga ang industriya sa turismo milambo og naila na sa probinsya. The insurgency-free status of Davao del Sur has helped greatly in improving the tourism situation in the province, tataw ni LJ. Kundi nagkanayon nga dugang mga tourism sites gibuksan karon sukad nabungkag ang grupo sa mga rebelde. Pinagi sa mga ahensya sa gobyerno, pulis ug militar uban ang abag sa kagamhanang probinsyal sa Davao del Sur. No? Ihemplo ni LJ ang Mount Apo isip lugar sa Eco Adventure nga madtuan sa probinsya agi Santa Cruz, Barangay Kapatagan sa Digo City ug Bansalan. Okay, mo nga na siya. Ang nindot nga balita, nga magkadaghan ang ihap labaw na ang doon lang po ng mga holidays, no? And sa dakbayan sa Sugbo, patay ang usa ka mag-uma human naigo sa kumo sa suspect atol sa ilang sinubagay sa Barangay Kagay lungsod sa Barili alas 11:30 sa gabi Sabado. Si Claudio Orculio, 44 minyo mag-umaw, taga Barangay Kagay, Barili, namatay alas 4:31 sa hapon Domingo sa Barili District Hospital. Wala pa ikita ang suspect nga si J. Emplo, 20 og sa ka-handler og manok og sa taga-sitio Kalatumbo, Barangay Giloktog, Barili. Si Police Staff Sergeant okay, balikon sa naton ni kadali ato ang background ha. Si Police Staff Sergeant Carlos Dikdikan, investigador sa Barilis Police Station nga nahinabi, nagkanayon nga ang mga insidente na report sa buhatan sa kabulisan alas 4:50 sa hapon Mayo 21, 2023. Ang asawa nga si Manilin Orculio, 37, mo'y ni pahibalo sa kapulisan nga namatay ang iyang bana sa alas 4:31 sa hapon Domingo sa Tambalanan. Pagibutyag niining ang iyang bana nakitaan sa mga silingan sa alas 8 sa buntag Domingo nga nagbuyod sa daplin sa kalsada. Walay panimuot, hinungdan nga hinungdan nga gitabaho gidala kini sa balay Tambalanan. Matod pa ni Dikdikan, best
bisperas sa piyesta sa barangay Cagay, Barile diadtong Sabado, ang biktima hubog kini nga suroy sa nisutang lugar. Nagkasugat kini sa suspect nga namisita usab sa giatraso or namista usab nga giatraso ng daan. Gumikan kay pulos mga hubog, nagkalalis ang duha og ni resulta sa ilang sinumbagay. Sinukli ay kinumo jab sab daw ning biktima. Ming-counter ang suspect, mibuhi kusog kaayong walop sa kubog na igo sa ulo ang biktima. Itikangkang, lugang pa, nidikdikan ang mga igala miawhag sa kaguliyang. Si Claudio nga naghagba sa kalsada na pantok ang ulo sa siminto. Nagtuo sila nga nakatulog lang gumikan sa kahubog. Nang ipasagdan lang nila wala panumbalinga nga naghigda sa kalsada. Apan nakugang sila kay pagka-Domingo, alas 8 sa buntag, nagpabilin sa iyang posisyon ang biktima nga diha sa daplin sa kalsada. Hinungdan nga gitawag ang asawa o uban pa ang mga kabanay. Og mo po'y hinungdan sa iyahang kamatayon. Og mo kato siya mga kabisyo hinigugma, no? Dili lagi iabot sa init nga ulo ang mga ingana, labon nag makainom. Kuan jud kayo, kining mubati jud ka murag samag, bagtik jud kastanan gyud. To diari akong kauban si of course akong ka-sparring partner. Daghang salamat kini mo may kiling tama YouTube channel. May mo nga kung gani mo inyo inyom lang ngayon niya pasubrahay diha tuod. Okay mo man niya mo resulta manggod nang inganyang style manggod ninyo, ha? O niya kung mubati na mong murag init na kayo nyo ang panimo tugbase niya magkaproblema pa nyong kadihan, no? Ako panimo mga pinalang taong ka imbis inom na nimo diha madaot pa ka mga pinalang ka kay para healthy ba, ha? Kung adik ka mga pilihan ni kape nga healthy bisan diabetic pwede kayo kaya papatamis niya doon na stevia extract ko rich in antioxidant rich in fiber so ang pagbawas sure nga jelly adlaw-adlaw Kalabo plus gold herbal coffee with maca, ha? Makabusog, makababoy sa energy, makapaptik sa pinuti ni pare. Ginama sa digital marketing. Available sa Fast Pharmacy, Alturas Mall, Generics Pharmacy ug sa tanang butika sa inyong lugar, ha? Aduna po'y Kalabo Plus Herbal Coffee Original, ha? Dili na kita, mga pinunta kay para makamatata ni style niyo magpadayo ta sa itong programa. Niya na itong drama special. Ini programang Hoy Gutodo, Kalabo, ha? Kulay og luna daphan. Tawagan na lang ko sa pangalang Jewel. 29 anyos. Kini akong suliran karon mangkulas. May tungod ni siya akong uyab. Sa among relasyon nga matawag nga LDR, long distance relationship. Halos 5 years na mi nga mag-uyab mangpulas. 5 years na pod nga mag-LDR. Sa chat or video call lang ang among perminti nga komunikasyon. Siguro, sa isa katuig, o 5 o 2 katuig, kausa na siya magkaulit. Has na kapait ang LDR na manggulas. Kaya halos, ang kining gusto ni mo nga kining mahitabo or ma-experience na kauban ang imong uyam. Dili ni mo dayon mabuhat.
Dahil lagi na kalayo niya. Tungod sa ingunan nga among set up mangkulas ng LDR. Mura pagkining murag nawadan ako kining paglaom. O garon inyo masayra ng tibok nga istorya. Din hinagsugod ang tanan. Oh, naunsa ni ay ka. Uy, naunsa ko. Oh, naunsa ni Da. ay ka. Lagot ko sa kong iyab, uy. Ano Gahapon naglagot pa. lang kasi mong iyap? Kapag ko wala nagparamdam, wala man lang good morning, wala man lang nag-good night. Pura pag kini, busy na kaayo. Mo na lang ganin na mong, Kasi di ay busy siya. o gani, kabalo ko, nakasabot ko nga sa iyang trabaho nga busy siya. Apan, siguro naman muhatag siya gining oras ako ah. LDI na gani, may lagyo na gani, may unya. Dili pa siya muhatag og pila ka oras ako ah. Lagot ako, ano niya, besyo eh. Naunsa man Pero dili na nakakaya ba, murag, paminaw na ko, murag na siya lain dito. Siguro, mo na. Siguro, Kasi mas gusto niya, mas gusto siguro niya kanang dool. Kasi naminyo na to siya, friend. Nagbinyo? Nagminyo na to siya dito kay basig daga na bagwapa dito sa abroad, di ba? Paminaw ni mo, nasa lain dito. Oh, siyempre, kay mga gwapa niya, kaya itong mga naong, dili naman na sa Pilipinas. O niya, niya dito, kay mga imported mga naong, so, nagagwapa. Mali na to, kasi nasi nakita, di ba? Oh, tila ko niya testingan. Kabi siguro niya yung mga lalaki din sa dool. Kung kaya niya, kaya pud na ako. Di ba? Ako pa ba magpabildi ba ko? Basta ako, nagtinarong ko niya. Alam, magita mga babae, kung kaya nila, kaya po na to. Kaya niya, kaya yan yun. Kaya nating lahat. Kaya niya, kaya mo rin. Kaya huwag kang magpaparapi. Kayahin mo yan. Yung mabash, oy. Pero bes, mabalaan lang ganin ako nga naasilain. Ako nagtinarong ko niya. 100%. Wala ko nagbinuang. Ay, Friend, kabalo ko nga. Ay, kabalo ko na mahal ako siya, besh. friend, basig. Sakwala, friend, ha? Kanang, basig ko nauna na mo, friend, kay Huguro ba jugay kaguna-una, friend? Makansin ako, friend, ba? Kay ato lang ganing nangihilang ganing mong uyab, labalakan na ka. Asa na niya ito? Kanang, basig hugaw lang jugay kag... Pamino ni Una-una, mo, gura ka friend. ayo. Basig huguro po kay kag naong, friend. Basta, bes. Basta, may balalan ako nga nasilain. Ah, Bantay lang siya. ulatan na lang yung reply ni mo, oy. Ulatan na lang. Ano ang puso ko kung wala ka? Mangangarap lang ba nag-iisa? Ang makapiling kay langit sa akin dahil sa pagsuyong naghari sa akin.
Adtong tungura mangkulas ug lula na pag. Kawa lagi siya pila ka adlaw nga wa nagparamdam nako. Ako wa gyud siyang giaway. Girat-ratan din ako sa chat. Ug sa dihang dito na naitabo. Ang wa dama. Nagkabikil yun may mangkulas. Og hapit nga nagbulag. Og dinhi. Sa pagsuyong naghari sa akin. Selos ba kasi mo, ha? Nagselos? Pila ka adlaw na ko sige chat nimo. Kapalo. Alas dili kay mo reply nako. Masa man ka? Kapalo ba yan? Basig dili na trabaho yung ginaatubang din na ha? Gina kay bisihan nimo? Basig na kay lain. Unsa man pagsulti lang. Ay, nababaag ko ba? Maglagot ko na baba ni mo ba? Dili ko maingunani kung dili ka mo. Busy ka rin Unsa man? busy. Walay signal. Why signal? Asa man ka, oy? Sige na. Asa man ka? Usay sige na. Sige na. Pila ka adlaw nga wa ka nagparamdam niya sige na? Ano ba? Ay unsa man? Basig kang tawag. Basig na kay lain din ha. Basig na kay kapuyo din ha. Unsa man? Wala ko yung kapuyo, wala ko yung lain. Hindi na imong baba. Kung di ka maumas, hindi pa ka mangkuhan. Mas may uno ko sa tracing tawag pa sa mukha ni mo, oy. Ay kadil lang. Han, kadil lang. Han, ayaw sa putlahan. Imingaw lang man ko nimo ba? Imingaw. Sige na galing kag yaw, sige kag panilo sa kuha. Ako sige ko sa trabaho. Han, sorry na. Kapalo ba ka? Dili lalim nga. Pagkuhan, pagpatugway-tugway na ining camel dress Saudi Arabia. Ikaw man ko, dili man gud ka mo reply na ako niya. Kabalo ba yung gimingaw ko nimo? Bawal mag-cellphone. Kasama ko sa kong amo. At tayo nagugugamay nga oras, God. Problema ba na? Tingnan. Han, sorry na. Sone. Ito basag ikaw rin na ilahin diha. Kaya nangita ka dahil ka ng kwan, kita kang bigil ko ha. Waoy! Waoy! Ikaw ang lalaki nga akong gimahal. Sabad diha. Promise. Sugod ka rin cool off sa ta. Ha? Pag-cool off sa ta. Liko! Pag-cool No! No! cool off sa ta. Dili ko. Sige na, bye. Ang sa meaning nga nagkulob. Basa, amo na. Dili ko. Bakit ka walang kibo? Nagdurugo ba ang puso? Sino siya at bakit ba sinaktan ka? Gayong laging tapat ka sa kanya. Dati-rati may ngiti, nakita ko sa iyong lahi. Ba't ngayon'y nababalot na ng sakit? At tila ba ayaw mong umimik? Bakit di makita? Bakit di madama ang Noon sa meaning nga ng cool off, bes. Ngayon siya mag-cool off lang sa dami. Noon sa meaning ana. Gusto pa sabot ana. Buguagin ni mo, friend. May cool off pa. Unsa gani? Kanang, dili daw ni mo pasigaon ng suga. Sa dili. Mo ba? Off pa man, cool off. Off lights. Cool? Cool na. Sa bugnaw. Cool, bugnaw. Pandaro ni mong bugnaw niya. I-off ni mo. Friend, Nanangon siya. Magbulag lang sa dami. sigurado ko, friend. Siguro na sa ilain, friend. Sigurado ba, Sin? Siguro. Nga naman, ingunan na siya kadali nga ingunan na, magdesisyon na. Wala ba siya Wala ba siya nga, basig nagselos lang ko, basig nangailang kong atensyon sa iya, ha? Pero wala siya kasabot. O niya na desisyon dahil siya magbulag may, mag-call off may.
Ingon ana na lang baka sayo saya 5 years, bes. 5 years. 5 years, ingon ana lang kadali saya, ha? Ulo, pasig na ano sa mo, off sa mo ba niya, on lang mo balik pa, pasig, kuhan na mo, wala na mo nagkasinaptanay. Dili. Sige. Tisigyan ako na siya. Kung mo na yung gusto, sige. Friendship. Abi siguro nigdili hindi ako kaya. Kung naman galing siya na lain dito, bes. So, mangita ko. Ako po mangita po ko din, di Ayun ba? sa padalos-dalos, oy. Muna magpadalos-dalos pang kadayong, ano na lang, kuyog na lang ta. Ano ta, magbar ta. Sige. Magbar. Sige, Magmamuhar. mag-inom ta. Mag-inom ta. Inom tagtuba. Kabalo ka, saan tuba itong inomon? O, saan ka to ba? Sa 60-40. Huh? 60 Napay ang wala na? tubig, 40 ang tuba. Mas yun sa Maynila. Tara, bes. Maghubog tayo, tara. Tara, bes. Tara, attack. Kapag ako'y nagmahal, isa lang, wala nang iba pa. Iaalay buong buhay, lumigaya ka lang, lahat ay gagawin. Tumingin ka man sa iba, magwawalang kipo na lang itong puso ko. Walang sumba. Hubong na Yes! kahit ko, friend. Sayang ba na, bes? Ito Huwag mga uli. mong nakahit ko Dili, ba? sige lang. Ako na yan. Kasukaon na kahit ko, friend. Ay, suka din. Hindi maulaw ta. Ay, di lang, bes. Sayang pa ta. Go, party! Friend, nangubong na kahit ko. Siguro mag-irugan ni suka. Nahubog na ko pa. Uy, ubog ay. Okay rin mahubog. Ay, nakiyakong paminaw ba? Hubog na kahit ko. Bes, basta. Bes. Mag-inom ta, magbuntagay ta din ang way uliahan to. Dili magkabang, bes! Go, party! Bes, ato takaran sa, ato na dito sa, balik ta sa lamisa ba? Sige na, balik ta sa lamisa, bes, kay, Oh, sige. balik ta sa lamisa, Oh, kay, hinahilang. Kapag matumba ka. Alalayan ta ka, ha? balik ta dito sa lamisa, kay, naabot tong akong ka-text na ko ba? May pa ka na kay ka-text niya. Ako nimgyapin na. Naagana siya, tara, absent na sila sa lamisa, dapita ba? Sige, tara. Ay, nanak yun diyan sila. Maayong gabi ni Minudi habang gwapa. Asa mo ka-text me anak ka na? Nanda kong tingog? Diloy ka ng isa mo. Hi! Hi, Johnson. Hello? Hello sa imo di, amiga. Ay, hello sa inyo ha. Uy! Pepeshi. Kanang mag-disco sa Dominic Johnson. No, nyahubong man ka, basi matumpa ka. Ayaw ka balaga, alalay na lang ko siya. Ako, tapang, ako alalay. Sige, alalayan akong best friend ha. Sige, Peshi, ato sa amin, Peshi. Sige. Ay, ikaw na yung friend ni Quine. Hello. Shot sa Oo, musyad ko. isa naman lang nakakuan ka baso. Palitin niya ha. Dungagan pa na itong usa ka case. Isa ka case good. Aron mahubog, maghubog ka, ha? Yung Ay. gusto nyo ka mahubog. Di ko mo uli, basta di ko mahubog, basta di ko magkamang. Yes, party! Pare. O sige, ato na nang inuman. Mag-order kong usa ka case nga ilim nun.
Alin, asa akong best friend? Best! Lang, wa naman. Ingon man to siya nga. Sakit na akong kuan. Kasuka. Naglakaw naman, wa naman ang imong amigo. Tara, magkuyog ka na ko. Asa man ta ato? Magpahuway. Ihubog lipong. Lihatod lang Ihatod ko sa among bay. sige. Kung nakayaw ko. Tara. Kuyugan ti ka. Asa kang dapita. Aron makarelax na ka, tara. Sige, Gunit sige. rin sa akong abaga. Baba ko mo, baba ko. Alit dali. Asa man, kisa man yung balay. Ako aning Ha? balay. Anong gidala man ko ni mo dere? Muli ko sa mong balay. Hatod ko. Dili na. Hubog ka. Dili ka magkauli ka. Hubog. Ubasig. Makasamaan pa ka. Baigda ako sa inyo. Ali dire. Lipong kaayo ko. Higda sa akong dughan. Kada. Sige. Ohay. Pagkabaho ang baba ni bayhanan ni. Kasukawan ka. Baho ang baba ni. Kasukawan kayo ko. Mamao po na sila kabawang baba nito kung uyab nga ang ex na kong si Pia. Si Ira Grace Tagal. Pero mas baho ni siyang baba. Makuha ni siya kanag... exotic ni siya nga klase. Oy, natuog na ka, ha? Ha? Ayaw sa mo kayo. Sakit akong ulo. Don't disturb my office! Saba na tatri sabay. Akong ibangga-bangga na ko akong ilong na sa imong cocomelon. Anong bangga man ni mo akong melon sa imong nose. Usap pa sa putayan na agay. Panyakis ka. Panyakis ka. Basta babaeng mo inom, maghubog-hubog, buak ang papanging. That's my birthday! So unsure as I take your hand and lead you to the dance floor. As the music dies, something in your eyes calls to Ulo para sa ulo eh. Aplasan na to na o kalabo linimento. Kinsa ka? Asa ko? Ganun, Ako kini. naman ko din eh. Kinsa ka? Ako si Charlo. Sa'yo magibuhat sa ko ah. Ha? Wa ko'y Nay, gibuhat. nahitabo sa to ah? Naatay gibuhat kitang duha. O kagustuhan na to. Aplasan Dili. na. O siya dili. Lami. Atong aplasan o kalabo linimento. Ay lagi mong Sa'yo mong gibuhat sa ko ah? Wa Girape ko ko'y- nimo. Wa ko'y gibuhat. Ipansamandalan ko nimo kay hubog ko. Gusto na to ang duha. Usay dili. Sige gani kag hangyo nga isa pa.
Kailan nimo? Ikaw, kung wa nakaganahin ako, abri ang pultahan. Single ko. Mukoy lawot ko single ka. Nakoy uyab. Ikaw patulan ako. Kung naa kay uyab, di ka maghubog-hubog susama nimo gabi. Ako kabalis akong ginabuhat kay hubog ko. Kabalo ka. Kay niingon ka. Gusto ka nga maglipay. O gusto ka nga makauban ko. Imposible. Imposible ka na. Dili imposible kay nituyok ang itom sa imong mga mata. Totoo. Imposible na. Sugod karon ako ka. Di naganahan ang imong hinigugma nimo kay ako'y nakauna nimo. Susama sa imong giingon ug atong sigundahan sa pagkakaroon. Dili ko. Sige na. Sige na. Ayaw. Ayaw. Tama. Ayaw dugaya. Ayaw. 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 Daliun lagi. Ayaw. Awit ng nagmamahal sa'yo. Awit na may pag-ibig mula sa aking puso. Ang awit kong ito'y para sa'yo. Langit ang bawat saglit sa piling mo. Ligaya kang tunay sa puso ko. Di ko mapapayagan mawalay ka sa akin. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Ikaw ang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal, magpakailanman. Dito sa aking puso, wala nang papalit sa isang katulad mo kahit na. Siyogod niya tong pagkahitabo Katong pagkahitabo nga nahitabo sa mo ni Charlo. Wala ko'y nabuhat. Kaya tungod po lagi nga. Nisugot na lang ko kay tungod kay adangan man po gitsura si Charlo. Buhutan man po si Charlo. Og isa pa, mangkulas. Nara sa duol permente si Charlo. Og usa ka adlaw ni Ana. Nanawag ang akong ex nga nasa abroad. Og dinhi. Ikaw ang aking mahal, magpakailanman. Mustara ba ka niya? Mustara ka niya ba? Hello. Ngayon nanawag man ka. Kasi ito yan mo. Wala na ba? Nagbulag tawa pa ta, nagbulag. Nag-cool off lang ta pa. Mali pasabot ni mo? Nasa na Ako ba? gula na kay ganahin ako kay na nakilain din ha. Sorry na. Okay? Sorry na. Na 5 years na ato niya yung nato lang ka dali sa imuha nga magbulag ta, mag-cool off ta. Basta man. Okay lang sa mga pasakitan ko. So karon, Sorry na. basta pasabutan ni sorry ni mo. Sorry na ba? Basta pasabutan na sorry ni mo. Nga nung nangay kag sorry. Para sa asa. Sorry. Pangmaling na na. Ha? Iniyaw na ko ni mo. Sorry na.
Makapagbalik ka na ako. Napansin ako, murag nausab ka. Murag na ba kay lain diha? Ako na hilain? Basig ikaw nang nailain, di ba? Sa una pa ko ni mo gibinuangan? Wala ko'y lain. Tuod kay busy ka. Wala kay panahon na ako. Wala kay lain na, sigurado ka. Wala kay lain uyab. Wala na kay karapatan para manawag sa kuha. Unsa man yun? Para pangutayan na. Nausap man nga, oy. Napaibig mo ako, nabulag ang puso at isip ko, binigay ko ang lahat dahil sa'yo, sa akalang pag-ibig mo'y totoo. Pinaasa mo ako'y nag-iisa sa puso mo at di kailanman sasaktan ito. Basayo ko binuangi ha, Charlo. Di ka binuangan. I love ko ha. Kilab ko nimo. Usa. Igugmaon punta ka. Nagpasalamat ko nga gidawat ko nimo. Ako ganyan magpasalamat kay nakapirminti sa kuha sa akong kiliran. So andam naman nimo kalimtan Ah, ang imong uyab nga nasa abroad. dili sa nato na iskatan, Charlo. Gusto na ko madungog karon. Gusto ko makadungog ikan nimo. Nga buwagan na ba nimo ang imong uyab nga nasa abroad? Aron Lisa. nga malaya ta nga i-post ang atong ginabuhat kada Ay. adlaw. Ayaw na sa... Ipakita sa tanan nga mga tao nga kikita o Charlo. ikaw ang ako ang karelasyon. Charlo, dili na sagod na to. Paspaso na Dili na ta pangita po. kinahanglan magtago-tago pa. Charlo. Sige na. Please. Please. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam. Basta't mahal kita kailan pa man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Nalibog yung ko sa pagkakaroon mangkulas sa glulad na pag. Kaya kinilaging padalos-dalos ang akong pagdesisyon. Ang akong mga aksyones. Wala ko kabalo sa akong buhaton. Sakto ba nga akong gibuhat nga kining nangita kog lain. Nga ikapuli, o ba gikalipay na lang nako. Palihog tambagi ko ninyo. Kung saya ngay na kong buhaton. Kaya magsige manggihapog pangulit si ang akong ex. Ang akong uyab nga nasa abroad. Grabe na yung ginangyaw nga magpagbalik sa kuha. Sa kuha pod mangkulas. Kaya mura bag nasayangan ko sa 5 years nga among pinagsamahan. Pero naon siya naman. Pero si Charlo, nasayangan po ko kay tungod naman gud sa permente sa kong kiliran. O gusto po na ko nga doon lang akong hinigugma. Kinsa man akong pilion mangkulas og lula na pang. Ang akong ex ba nga 5 years ka pinaminag uyab? O si Charlo? Nga o siya kasimana palang may nag-ubad. Dini na lang taman. Jewel.
Inyong nadungog ang kaagi ni ito yung pangalan niya Jiwin. Basta mauna na siya. Chiwin? Chiwil? O Chichi? Alas 5:55 na tuod man sa muna kabisyo my loves kung gani mas stress mo diha ilabi na ka magbiyahe karon manghaplas ta ninyo magandam ta og angelic relaxing roll ha kay manotsot ang kanindot og soothing effect sa peppermint og lemon scent sa angelic relaxing roll. Tuod man lulubabon si matabag nato nini. Ako masulti na lang siya sa kagi ni German, German Shepherd. Ikaw, na naman niya, usaon layo man tong tapadaka to. O niya, mo lagi ni nakapal nagipag-LDR kay nyagi niya yung mga kahuyangan, no? Kapulan sige komunikar, makapuyan sige og tawagan niya sige og pangumusta. Murag masuman di taong ka. Pero ang the feelings is true. Basta mawala na. Karagapon sad na siya. Nagkapoy lang siguro siya. Pero wata kabalo, wata na sayo, siya lagi niya ka ibalo niya na, basi niya gunay-unay, lagi hapon dito. Sabihan niya kamingaw tao nyo, labaw niya makagawas, makalingkawas, pinagsa. Niya walay mabantay ng mata. Diba? Ikaw kay, ugmahan kay Kastilan, sige lang ka og, at kontak-kontak, di ba? So, muna nyakapan sa mga babae. O pag ma-feel nila nga, mulag wala na sila taging importansya o gani, adunay tao, mukumport-kumport sila ha. Dito dahil sila mudikit, bisang pag nalagi kay bana lagi, o asawa, minyo pa ng bayanan na. Lalay, magbarag tutskiya niya, ala, sige. Kita kay wamantan na kapal sa ng kumport-kumport, lawas nung panginyang lay man nato. Kung nalantay mga ganahan na malamian. Pero ang emosyonal ng aspekto, di man nato na basta-basta ingon nga mawala, no? O mahatag sa uban. Pero mo lagi, pagkababae gani, makakita gani yung someone nga magkil-kil siya ha. Basta yung kil-kil, kil-kilon siya. Agoy noy, buwak yun, no? Ang balay sa potyukan. Dito lang ka dahil na pagbaling-baling dahil. Mura man ka og kwan. Mura man ka og Lakers. Lakers pan. Pildi lang ang 3, napildi lang sa jackets karon 3-0. No? G0 man sila. O bali na dahil ka og Miami. Mau lagi. Balingbing kay Lulubaba. Gani, balingbing kayo. Anyway, wakatay oras, daghang salamat sa inyong pagduyog kanato sa pagpaminaw sa nalang gihapon ug tuod man kabisyo my loves dita malimot sa pagtumar sa ato ang Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement nga ginama sa Jesser Marketing kabisyo, no? My loves, no? Sangkap sa mga nagunang herbal sama sa Calabo Leaves, Panyawan, Malunggay, Sabong ug Mangosteen. Daganan na pamatuod nga sila na protektahan ug nalibyohan sa numero 1 food supplement sa market. Ang Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement uban sa Calabo Plus Herbal Liniment Oil ang pinakamaayo. Ora mismo, ginama sa Jesser Marketing. Alang sa dugang impormasyon, tawag lang sa numero 0930-973-6009. Wala tayong oras. Daghang salamat sa iyong pagduyog sa pagpaminaw kanato sa sunod gayon. Ugma na purusab sa mangtakna sa iyong kabuntagon. Ining programa ang Hoy Gutodo Calabo, kauban ng Jesser Marketing. Kini na lamang si Mike Kiling. O kini po, yung inyong gwapong taro ay lumping. Kini, si Lolo Bapa, Jesser Marketing.